What's up mga guys? Napunta karon, makalaag na punta mga guys. Moadto ta dito sa Osmeña mga guys. Adto ta sa Asis Hills. May sakit ang lugar may? Asis Hillside daw kuno mga guys. Nindot ra ba ditong mga views mga guys? Kay nakakita ko tong nagi sa Facebook, nagi-share ba. Nindot to kuno kay dito daw. Dayon, timing pod kay makaadto ta dito, gi-invite ta sa mga kauban sa trabaho ni Bilbis sa DJRMH. Mga adto kuno sila. Dayon, papason mi. Di, mapas pod mi uptick din kayo kay may na lang maka video po ta dito, maka vlog po ta dito. Dayon, abot ra mi dire sa Osmeña mga guys. Dana mi sa Osmeña. Dayon, abot mi diring lugar mga guys, na fruit stand dire mga guys. Nangutan mi dire og asa dapit ng Asis Hills, sa Gion. So moto ilang gitudlo nga dalan, kadto pong dalan nga mong giagian nga lahi mi dito nga dalan di ay laktod man daw kuno to, pero bro pagkalayo man kay adto mga guys. Tuyok man kayo dire man sa likod nagagi. Dayon sa kadugay na mong tuyok-tuyok guys, naabot ra gid mi diri sa Asis Hillside guys. Gitagbo na mi ni Sir Ralph diri guys, mo ni siya ga-invite na mo nga moanhi daw kuno diri. Og nakatungtong lang gyud diri guys, naabot na gyud diri sa Asis Hillside guys. Salamat kayo sir sa pag-invite na mo diri sir. Og mo din inyong bayronon mga guys, kung magplano mo moanhi diri. Inaot maklaro ra ninyo mga guys, og padayon ta. Og dani ra tama na nga to ang cinematic view mga guys. Mo nito yung mga sample sa inyo makitaan diri sa sulod sa Asis mga guys. Dayon padulong na ta dito sa table asa tong mga kauban ni Bilbis sa trabaho mga guys. Dayon mo din siya sulod diri mga guys. Pwede pud mo diri mo magkaon mga guys. Dayon napoy pantawan. Na di sila diri katambaya mga guys. Nindot mo kay view go diri god mo nang naada gwa ni sila diri. Tanawan ninyo ning view mga guys. Nindot kaayo mga guys. Hapit na nimo makabot ng mga panganod mga guys. Gamay na lang kay kulang. Siyempre, di ka na mawala ng foods mga guys. Isa guna nga makapagana na to o ganahan ng mga invite mga guys. O, tanawan ninyo ng shrimp. Giluto ni Ma'am Lara. Lami kayo mga guys. Lipay kay si Bilbis mga guys. Ayun, well kakaon si Bilbis mga guys. Sidelines ko diri waiter mga guys. Tig-serve sa kuha ng foods diri sa mga customer na diri sa ubos. Hello ma'am, naray mo ang pansit nga kong gikwaan o gimo ang tinula nga manok. Salamat kayo ma'am. Napa kay order ma'am. Unsa pa man imong order ma'am? Joke ra bitaw guys. Nimalin din mi dito sa ubos guys. Kay dito may magpadool mi sa swimming pool kay ro makaligo kuno mga bata mga guys. Oh, guwa na ready na kayo si Tading mga guys. Naka-swimsuit na si Tading mga guys. Ligo na ro kuno siya ning swimming pool. Lima na kabuk inani nga swimming pool diri sa Asis mga guys. Na aduha si babaw din na diri sa ubos tulo. Na isa ka pool diri mga guys nga naapod sa tapad nga inani playground sa mga bata mga guys. Nindot pud ni kay diri oh. Na slide na ay duyan-duyan na apoy balay-balay nga gamay para sa inyong mga bata ro malingaw kayo sila. Og si Bilbis pud mga guys, picture po siya ring na triangle nga payag-payag mga guys. Indot kayo guys no. Mo din na itsura sa sulod mga guys. Indot kayo diri mga cottage mga guys. Indot po kayo sila garden dire, mga bulak nila, mga nindot kayo. Well kasuri-suri may mga guys. Silang ma'am dire plaster na kayo lang bingo dire mga guys. Dula na sila bingo. Lingaw kayo sila mga guys. Dire di ko believe ni Sir Brian jud mga guys. Tagayan din ta nilang special drink din mga guys. Sabi na kog mga girls na lingaw nilang bingo. Ang mga boys po day kinaaman po day sila pang pabugnaw di ay. Og nakaligo na gyud sila mga guys. Diri sila naligo aning ibabaw na duha ka pool. Mga bata lingaw kayo. Silang mampod nangaligo na pod. Grabe daw kuno kay katugnaw kuno ang tubig mga guys. Mukyom so kuno imong lagay kuno kas katugnaw. Og diri ra tama natong tulumanon mga guys. Salamat kayo sa pagpaminaw sa paglantaw sa atong video mga guys. Taas na mago kayo. Diri ra nang takutob mga guys. Sa sulod na pod nga video. See you later. Bye-bye. Kapit na mamatay ng isa oh. Kira ka diha. Oh, wait ka di ay.